Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Okay, so ato ni pagtagad may galan ato pangamustahon una no ang pagpahigayon sa bar exam gahapon at mahinabi karon buntaga si Attorney Joan Largo mga sukit ni Paminaw ang Assistant Vice President for Academic Affairs sa University of San Carlos. Atong mahinabi ro buntaga may gala atong i-check kumusta sa ilang pag-monitor mga sukit ni Paminaw ang pagpahigayon sa bar examination kagahapong adlaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Attorney Joan Largo, maayong buntag ma'am, live tas DYHP Armen Cebu. Phil, maayong buntag sa tanan nimong listeners po. Hinautuntang maklaro na ko nimo. Naklaro na gitawon ma'am. Okay. So ma'am, kumusta? Unsa may imong assessment sa historical bar examination nga gipahigayon gud? First time, decentralized, digital nga pagpahigayon sa bar exam. Kumusta? Kagahapong adlaw. Sakto, Phil. Actually, daghan siyang gi-address ang kaning bar exam ni Justice Leonen is being true to the kanang iyahang tagline nga best bar ever in so many deeper ways. Daghan siyang gi-address nga inequities, dili lang nama geographical inequity, Phil, no, nga gi-try to address by having the bar exam administered Okay, in many yes, ma'am. areas sa katong nasod. Apan apil po din nga ang uban pang physical inequities pananglitan nga kanang maglisod itong tagsuwat ining atong tubag in our own handwriting kay kanusa na ba ta nagsigi og handwriting pagsuwat pil nga mag-computer naman ang mga tao dugay ng panahon. Oo. Daghan siya gi-address actually ang kani nga bar examination Oo. by going digital and by having it administered in many daghang lugar sa ato ang nasod. Ma'am, gamay lang kay ako sang gamay lang kay excuse me ma'am kay ako sang ipa-klaro na to technical nga kwan kay mura mag naghagjong ni. Gamay lang kayo mga sukitig paminaw no. Okay, so ato ning tagag pagtagad mga higala kay okay. Attorney. Yeah, okay, gamay lang kay ma'am. Okay. Yes ma'am, karon okay na? Isa. Arang-arang. Okay, karon. Okay na ma'am, karon. Dita na. Arang-arang. Okay. So, kini ni ang dunay mga ni take nationwide 11,000 kapin unya diri sa Sugbo if I'm not mistaken mga 1,200 ka mga examinees, no? Gusto. So giunsa man ni pag kuan to giunsa man sa Supreme Court pag-assign ang mga estudyante nga diri sa USA gibutang ang uban sa UC ang uban sa USJR giunsa man ni pagpamaagi alphabetical ba or unsay paagi? Dili, Phil. Ang examinee nga nang-apply to take the bar examinations, I think sa iyahang application, pasultion siya unsay iyahang mga preferred nga bar site. Kay wa man kay baw ang Supreme Court asa ang examinee at that time nga mo take siya sa examination. So on the basis of the areas nga gibutang niya nga iyang preference dinha i-distribute sa Supreme Court kung asa siya mo take sa exam. Panalitan Cebu. Unya tuluman kay universities way problema kung mingkag Bacolod ka mo take automatic ng Lasal or ari ka sa Dumaguete automatic ng Siliman. But mingkag Cebu tulo kay universities ang nag-host. Unsa may pamaagi ani ma'am? Murag I think there was a kung mamahimo lang nga dili ka diha sa imuhang school mo take much better, but if it can't be helped then naa ka sa imuhang eskwelahan. Pero in the order of preference pilion niya ang site na dili imuhang alma mater. I think that is the the order of preference. So ang ato mga estudyante sa University of San Carlos asa man sila nabutang karon? Doon naa sila sa University of San Jose Recoletos, naapod sila sa University of Cebu ang uban. Ang uban nasa wala diri sa Cebu.
Kaya doon na may mga ni-take sa exam wala sa Cebu. I see. Okay. So at least kanang naa na to giho sa USC, mga lain po ng eskwelahan, no? Presumably. Oo. So pila man ka mga estudyante atong gi-host ma'am kay diri sa UC murag dako-dako tingali nilang area diri o ga USJR o sa USC. So out of 1,200 ka mga examinees, how many are assigned to take the bar exam in USC? How many of them are in USJR o gaguman diri sa UC? I think that USC, I do not have the exact figure, pero murag ang USC committed to around 200 examinees. All the rest were distributed to 2 other schools. So kumusta kagahapon ma'am? Murag okay man to ang dagan sa trapiko no nya ang ilang pag-take sa bar exam wala bay mga disturbo nga nahitabo? Sama sa akong naingon, Phil, I do not know sa mga ubang experiences, sa personal experiences sa mga nang-take, pero in general, sa ako lang observation, muraghan ay hapsay kaayo gyud siya. Nindot no? Unya kining na-intriga gyud ko in first bitaw nga historical kayo nga bar examination unang hitabo unya digital pa gyud. Unsa pa maagi ni magdag laptop ang kada usa unya kanang murag advantage nga sa mga millennials unya di ba ka in taon madihado katong mga may pagindaron na mo take sa bar exam nga wala ba maanad og computer. Og wa siya maanad og computer unya gusto siyang ma-lawyer, dapat siyang mag-anad og computer kayo di ba ta mo submit og handwritten pleadings nga to sa korte no. So kana palang daan pero gitan-aw po na baya in town sa Supreme Court in the sense na you have the option to not to take the bar examination using the computer. Pwede kang mag-handwritten, in which case you'll have to take it sa Manila. Tama ba? Sa designated bar site sa Supreme Court. Ay, so doon na gid ay mga area nga sige katog yung gahi gid kayo kay kini bang kon ma'am kini mga bata ron humok kayo tudlo ang computer kamaon gid sila bat kini mga may pangidaro na gahi gid kayo sumato sa Manila usa man nga mga university sa Manila nga pwedeng mo take kadto nga gusto gyud kong magkinamot. No, kung ako masayop, Phil, doon ay designate ang Supreme Court. Ayan niyo, it's either University of the Philippines bar site or ang University of Santo Tomas. Doon ay designate ang Supreme Court ni Ana. So katong mga dili sa ato ma'am katong pag kininian sa mga probinsya no kay computerized naman gyud digital may gipahigayon. So pa maagis to mga laptop na ma'am kay murag na intriga ta ba nga di ba kana sila mo kuano kana na ang basin niya hinoon bag so magi-inspect nila mga laptop kay basin doy usa ka folder dito tibok civil code. Phil, I don't know if you recall, but in 2019, nag-hold og National Legal Education Summit ang Supreme Court. And then, in that National Legal Education Summit, nag-discuss og changes or reforms sa curriculum, sa law, sa bar examinations, among others. Now, sa bar examinations na side, na survey na gyud na suta na gyud na tan-aw og na-studyhan prior to the 2019 Legal Education Summit unsang maayo nga software ang gamiton if ever the bar examinations will be held in a digital manner. Sa ato pa naandaman dayan na siya, Phil. So we use the software long used by the bar examination in the bar examination sa United States of America. Katong 29 states dito nga nagamit aning software nga gitawag nga ExamSoft. Maunay atong gigamit dinhi sa Pilipinas now. Gyud ka tikas because the moment imo na siyang gamiton and i-download na ang bar exam questions sa imong laptop, dili nakaka-abli og lain pa nga browser, Phil. Lock niya imong browser, di nakakatan-aw. Unya, doon na pagyoy ka ng screenshot nimong ga-take sa exam. Murag every second mong tingali. Oo, so kanang and recorded dayon ang imong behavior, ang imong pag-take sa examination. So grabe siya ka-secure. In the University of San Carlos, after the announcement sa Supreme Court na maunay gamiton, ang atong mga fourth year, mauna na gigamit whenever they have whenever they have major examination. So, nakakita ko personally nga secure siya yun. I see. So, nindot, no? So at least ang atong mga estudyante sa USA, nakasuway na sila ining klase sa exam. Ining magamit o yes, Phil. Yes, Phil. They have been using that after the announcement of Supreme Court nga ExamSoft. We procured and they used it. Okay. Maintriga ta ba? Di ba kanay
Di ba kanimo kalit nag-antos Google sa kuan mo scroll sa Google? Mao gyud ay unahon niya og buhat pelo. The moment mo start ang exam, lockdown browser ang tawag, dili nakaka adto sa visit sa laing site. So, Ikaw hindi mo ma-apply ang ubang files sa imong laptop. Okay. Kay di man nakalikayan yun. Doon ay usa ka folder dito civil code, doon ay usa ka folder dito nga revised penal Oh, code. no? Butang nimo dito tanan nimo mga notes ug mga tips. Hindi mo ma-apply kaloy sa Ginoo. So mo take over ang app or ang software sa imuhang computer while you are taking the exam. I-submit po nimo, automatic nimong ma-recover tong imong mga ipang-save diha. Makabalik na kagamit sa imong laptop. Mao ba That is how amazing technology is. kay ugari ko ka sa kuan mga online karon nga mga kuan lisod ba yan na mo hatag tag exams to mga estudyante ron nga online nga wa ta na nga software ba porbidang dili malalim kay kini mga estudyante gud sitor ba kasi usa ka click lang Google dayon usa ka click lang YouTube na. Oh, sophisticated. You know, COVID had to come at a time nga arang-arang na gyud pud ang ato ang education technology, no? EdTech. Kanang arang-arang na gyud mo nang makakop-kop sa tapanagsa sa iyahang kalisod sa iyahang gihatag nato. Arang-arang na gyud ang technology. So naintriga gyud ko ining klasiha sa exam. Unsa may pamaagi ma'am sa usa ka room sa San Carlos Panalitan pila ka estudyante ang naa sa ka room? Grabe sa distancing field, mura man siguro maximum of 15. Ang Supreme Court kadaghang beses kayo siyang ni-visit sa mga bar sites. UC, USJR, USC, gipang-visit na kadaghang beses, checking compliance with health protocols. So, grabe gyud social distancing unya naay-proctor gihapon ma'am no nga naa sa kada room. Yes, mao nay nakanindot because it's digital, so your answer you write in your computer, pero human proctored to ensure integrity. O nindot. Unsa may types sa exam? Kining essay gihapon siya or objective types ang exam? Unsa may pamaagi? Oo, sis kung na-interest bitaw po dato ang mga listeners ni mo, Phil, daghan ra ba kayo kag listeners? Buyag. Makitaan siya sa buyag, salamat Ginoo. Makitaan sa Supreme Court website ang bar questions shortly after tingali every bar exam release, makita na dayon dito ang bar questions. Ako natan-aw sa political law pamanto niya, criminal law, kanang di baya gyud sab siya sayon ha. Number one, daghan kayong kalisod imong giagian to get there. Kay ang unta pod isa ka subject per exam, so political law niya, labor law sa sunod sa hapon. O karon feel kay gipang fuse man na poly labor tax in one morning and then criminal law in the afternoon. So luiton ang bata no, daghan kayo siya yung gibasa. Akong gitan-aw pud ang mga exams gyud pud saya sayon apan di gyud pud ka makaingong lisod. Kanang lisod nga gikuot niya or baka do na manggod sa unay bar questions na mura bitaw unsa may gitest ani niya nga unsa man nga knowledge unsa purpose di ka kaingon ni ana nindot pagka-curate sa question wala akong masulti. Okay, daw mga bar exam sa una doon yung question nga unsa man mo tagi tripingan man tas nag gitripan man ta ini. So at least fair kayo ang mga questions sa karon. I should say nga fair. In fact, doon na po yung mga sayon nga dili ka kaingon nga kung wa ka kahibaw-an ni ngano ka ginitik pa kag bar no. Ana yun na do na puy ka nang dapat yun nimong mahibaw-an nga mga questions. Kaya liman ka 4 Sundays gud ni nga bar exam unya karon di 2 days na lang. So grabe ang bugat kayo. Oo. Sakto gyud pud nga 2 days niya because of consideration sa COVID infection kay the longer man siya nimong i-hold, the more exposure possibility of being exposed to the virus, di ba po, Phil, no? Ang gahapon ma'am, unsang orasan nagsugod? Mga 8 o'clock, unsang orasan na human? The usual, Phil, 8 to 12, unya murag 2 to 6. Kay ang ugma ma'am kay murag 8 sa morning, nya mahuman og 8 sa gabi O di ay? Mama ko na basa. I think you are more aware of that one kay si Dean Glenn Capanas, the new Dean of USC Law, is the one taking direct and full charge of the preparations. Oh, Yeah. bitaw.
Pastila, no? Unya, so mo ni, tingali, di na kita kapamasangil o bati tag-agi ron nga di ta kapasar kay naman, computerized naman eh. So, unsa man na? Unya ang imong tubag, klaro bantang kaayo matud pa kung sa ato ang pinulungan, bantang kaayo Phil. Klaro kayong sakto sayop ba. Sa una kay ugwapo kag aging hay kanindot sa answer bisag wrong. Mura tingalig kapuha pa rin mong kasing-kasing sa examiner. Karon wa na gyud na siya. Oy, kay pareharaman mong mga font. Parehang font tanan. So mabantang gyud tuod. Nya labi na imong grammar sad nya nagka tumbling bantang sa gyud. Pastila. Klaro na klaro kung sakto, klaro po kung sayop. Mao gyud. So grabe no, murag mao na maintriga ka bang unsa pa maagi sa pag-take sa bar exam unsay kasagaran? Pila ka percent ang essay? Pila ka percent ang objectives ani ma'am? Nakabantay ka? Puro man siya mga essay questions hinuon Phil. Although some essay questions, some objective questions were masqueraded as essay, pero essay yun siya. Unya, the way to do it is they will just download the app and then be ready to take the exam. Inigabot sa oras nga ingon silang i-download na sa computer nimo, i-download nimo kadiyot ra kayo na nadayon ang question, mo answer ka. In fact, while answering, pwede kang walay internet connection, in wa jud ka dapat internet gani connection. Mubalik ra ka og log to the internet, inig ka nang i-submit na nimo Phil. So dili ka kaingon nga fluctuating or dependent ka sa internet connectivity. So ang importante gyud nga lig-on na atong internet, stable kayo sa pagsugod lang o sa paghuman. Correct. Start and finish, but while taking the exam, di ka kinahanglang konektado sa internet. Kaya ni pasalig ba sa itong Vico nga wag brown out nga mahitabo? Nga ni doon mga standby nga mga taga Vico gyud sa tulo ka mga universities nga ni host ni mong exam. So importante ang kuryente nga kanunay gyud supply. Pero ang wifi okay ra o di? But then again, part also of the accreditation as bar site is kanang duna kay generator nga ma-promise. Para in case lang mo fluctuate or maunsa ang kuryente, naraman po yung generator every bar site. Kumusta man ma'am? Kanang luoy ka itong ubang estudyante ba nga? Nga niingon tong estudyante uban nga preparatory na ko sa law school 4 years. Ni-take ko sa proper law nga kurso 4 years, 8 years na tanan. Napuspon ang bar exam kaduha, katuig. 10 years tanan. Unya, na antigen man na unsa bang na Omicron, suwa ka-take you down. Paita ng sitwasyon na. I think ang Supreme Court is planning, if all goes well, is planning to have another bar this year, November 2022. Mao ba ma'am, dunay kon kay mingo man to Justice Leonin nga dili man request nga mo kuan lang ta kay mga bar examiner sa di sa lalim ko no. So murag wa ko na special exam. Pero kung naaning wala special exam. Dili na siya special exam, but it's another bar exam for the year 2022. Kay siya tama naman siya 2021. Kita ka sayang hashtag bar 2020/_2021. So bar of 2022 will still have to be administered by another bar chairperson. I see. So grabe ha karon tuiga no, duha ka bar examination ang mahitabo dai kumahon. Hala, maula na giplanuhan kay dili pa punta kaingon nga madahiyon gyud ang but dunay plan to hold another bar exam if things go well. So sa lahi na pod nga chairperson. Dili na sa Justice Leonin. Sa bar chairperson si Justice Kagiwa man siguro ang next in line. Pastilan no nya ni mo intriga ko ba ninduta dai sa kuno nga magkuan kag laptop nimo abi na ko ga doon na kay mga lawyers bangod kay kini ato mga pleadings ato mga kuan tangan tag sa ka folder diri anya civil code di ay constitution na abi na pwede to maklik na to. I-lock imong browser Phil man di ka tan-aw while kaga-take sa exam, but ikaw man makabalik rapod balik as is ra gyud as you left it matod pa quote unquote ang makabata o kagbalik sa imong notes imong nana until the time mo take na po ka sa afternoon exam. Nakabintaha sa University of San Carlos dining sitwasyon na kay pila ka tuig na tani gamit ini mao matang sa apps ma'am or inaning style sa ato pagpa-take sa mga estudyante. Pag-announce ato Phil nga exam soft ang gamiton sa Supreme Court. So 2 years ago. Nindot kay dili pa bag-o sa mga estudyante taon. Mabitaw na nga doon na tay ipahigayon nga kuan kana na ang Macbar. Macbar. Doon na gyapon mo Macbar nga gipahigayon even if naning sitwasyon na ma'am. Na-argued Macbar using the app now software application now being used by the Supreme Court. Aron nga makon gyud sa
ma-practice na dili na sa maratol ba kay lisod mo ko kayo ning naratol pagkanan sa mong answer dia pa digital nya lisod kayo ba. Actually, mas makauyon tingali sila. Uy, kay misura atong kitang duha produkto man gyud ta sa 110 nga exam pa ita ato painig ka ng hapon na feel no nga pila na kauras kang gasinuwat og 40, sometimes you have to answer 45 questions, sometimes 30 to 40 questions man ka magtubag ka og 40 questions sa morning, 40 questions in the afternoon, unya all in your own handwriting kita sa kamot. Mao gyud. So, tanaw nimo Ina kay gusto isulti ka po na. mao gyud. Unya tanaw nimo sa sunod nga mga bar exams inani na digital na tingali ta ma'am. Unsa may tanaw ka nimo? There really is no reason for the Supreme Court not to go digital now that we have started it. Na ang infrastructure, nahanay na ang tanan, sayon ra gyud kaayo ni siya nga application. Walay abogadong mo submit og pleading sa korte nga kinamot. So this is really the way practice is being conducted. So there really is absolutely no reason for the Supreme Court not to go digital or to go back to the archaic kanang Jurassic nga panahon nga mag-handwritten pa atong examination. Wag gid siya rason, di gid siya makatarunganon kung mabalik pa. Yeah, oo. So I think this will become a precedent already nga by next following years mao na gina digital na pero mas nindot unta ma'am nga mahimo pong president nga decentralized na gid unta ang bar exam. Kana po, wala po siya rason i-discontinue. Nakahimo na og investment ang mga bar sites, ang mga eskwelahan all over the country. Have already invested dibiya lalimfil ang pag-invest kay i-reconfigure, retrofit baya ang mga kwarto. Kada lingkuranan or in our case sa University of San Carlos La Mesa man sa Pino, kada examination table dunay saksakanan nga kaugalingon kay para mulahutay ang battery sa laptop. So mahal ba yung investment, and the investment had been made as a commitment by the law schools and as a commitment by the Supreme Court. So wa siya rason dili niya i-continue. Bitaw no nya, labing dakong advantage po nato mga probinsyana man ba? Taon ang atong gasto, ang atong kuan lahi kayo Manila bida ka magkakontra lisod pa tag tinagalog nya, wa pa ta katuod sa mga kuan dito. Mao. Pait Di kayo. na lang taka-order og pagkaon kay mahadlok sa sa kaingan ani iyang kuan ay putahe. Whereas dire okay unay kaayo tas utan Bisaya. So nindot unta nga bisan dili na reason ang COVID by next year og sa uban pa nga mga maabot nga mga katuigan, may nani na lang unta ma'am no? Nindot unta kayo og makahatag ni og dakong idea sa Supreme Court nga pwede ra man gid ay. Pwede, muhangyo gyud ta dapat ang legal community nga ipadayon ni siya because investments have been made, and not only nga naka-invest na ta og substantial kaayo, dako kaayo nga amount, but also we have seen na beneficial kaayo siya and orderly. So walay rason nga dili siya i-continue. Bitaw ma'am kay ang uban nga mga kurso tanan kurso medicine ug uban pa na naman. Okay naman, decentralized naman. Kita ra may wa. Mao gyud. Nya sa pikas bahin ma'am, kumusta man ang atong mga estudyante sa University of San Carlos? Doon na maguti pipila in taon nga makatake kumikan kay na positibo sa COVID. Kumusta? Okay ra ba in taon natong mga estudyante? Wala ba na positibo taon? Nga wa makatake sa exam? Phil, kanang how do I say this? It is Dean Glenn who is in charge now of the preparation. So wala man pud koy na hibaw-an nga mga estudyante in taon nato nga wala mo take sa examinations even if they have applied. So and kabaw kalig-on dughan. Oo. kitang mga San Carlos, kitang Carolinians, kitang mga Cebuanos in general lig-on og dughan. So mag-COVID pa nagmaudit padayon. Bati lang gyapon. Pila ka mga estudyante na to tanan ang ni-take sa University of San Carlos karon nga bar exam? 200 ka pinfil, 230 man siguro. I don't have the exact number. Sa duha na ni ka 230 tuig nga na-postpone. Sa duha ka batches. Duha ka batches, oo. Kumusta nga itong pagpahigayon sa kuan kasagaran man sa una mag send off man gid taon niya dunay bar ops. Unsa may limit sa bar ops ron? Ug unsa may mga pamaagi kay sa una mag-usa man ta usa ka hotel unya magmisa man gid ta kay atong pang biditahan nimo tay sa bar exam ug inaton ta nga makuyugan sa Espiritu Santo. Karon sa mga misa kayo no? Nindot kayo ta ato Phil no katong ato ang kanang Saturday before the bar, but you see
some weeks prior to the bar examination, doon ay gi-issue nga circular or bar memo si Justice na ginadili ang pag-conduct og bar operations, tinuod makasamok, makawa sa orderly ang kanang bar operations. Unya, imagine multiplying that how many times all throughout the country. So, murag part lang po siguro sa pag-ensure nga orderly siya, dili siya magpa-hold og bar operation. So, ang ato ang preparations had been dili na kanang physical nga muanha para sa ato sa una nga dunay send off sayos buntag tanatapil o niya man magkaway-kaway ko ninyo sa bus wala dili mo na dili so kanang the usual dili man siya last minute lecture because the lectures were given well ahead, the usual preparation sa mga what they should I think remember inguna na, and then the holy mass which we were not prevented from holding was held the day prior to the exam. So sa ato sa University of San Carlos mao gyapon doon lagi po tayo gipahigayon nga misa alang sa atong mga estudyante nga motek sa bar exam. Online, oo. Online. And then the usual preparations, lectures sa mga banggitan nimong mga maestra. So at least nagyapon to nga katapusang briefing na ha og mapuhon mo nay bantayan mo ni mo nga kuan posible mo Pero na. dili siya last minute, Phil. Kay gi-hold siya well ahead. Aha. Mao ba ma'am? So lahi man gud murag na unikan ko ba nga grabe kayo nga mag-usa man ta sa usa ka hotel sa una onya paghuman kuan gyud karon nagya po imisa pero paagi online na lang. Okay, sa una naka-issue man to si Justice nga ginadili gyud ng mga conduct of bar operations. In fact, diha mong siya giingon nga kung mahibaw-an nga nag-conduct ka of bar operations, the examinee might be disqualified from taking the further examination. Pero probably gi-modify to niya pero towards the end naman gyud or towards the bar examination date na, so murag ang mga preparation sa bar operation sa San Carlos na crafted na with that memo in mind. Giunsa man paghatag og moral support sa ato mga estudyante sa University of San Carlos, ma'am? O tingali mo po gibuhat sa mga universities kay lahi man sa una ba nga naagyo ato mga professors makakita gyud ka ba nga gihatod gyud dito sa area unya naay gyud mga banda. Oh, karon wa man gyud banda-banda bisag gamay. Unsa may Wala ginadili gyud. unsa may mga moral Dagamang paagi feel kanang we need that see each other physically. In the virtual world, we are all connected. Kumusta ang mga briefing na to, ma'am? Wala ba maka-feel ang University of San Carlos nga mura og napiangan siya kay nawagtangan tag mga professors diha usa na nini si Attorney Marquez no sa labor kay kining San Carlos mura man gud og kanang labor law mura na ka nag-take og quiz dito sa bar exam. Kanya may namduman nimo sa Attorney Marquez nga bisag giunsa ta pag dinagakay sa una. Grabe ka terror pud tandog pero inigtik sa bar exam mabawi man gyud sa salamat taon. Karon taliwan man taon siya wa pa na to ma-feel nga murag napiangan gyud ta gumikan adto. Sir JMM or Sir Marquez as you referred to him is irreplaceable. Apan kani nga batches JMM products pa man ni sila Phil. Bitaw no? And then people are irreplaceable pero we did not be replaced. Pwede man tang makuha po og equally good. So naara gihapon naara gihapon ni take over sa iyang place. Kinsa may ito na invite ni gipuli ni Attorney Jefferson Marquez? So gitin-teach man ni siya Phil as far as I know. So dunay mga faculty who had handled also labor subjects in the mo gipa-handle. Okay. Purya-buyag daghan kayo estudyante. So there are several classes. Okay ma'am, so at least hinaut po no ang mga dean sa Tibok Pilipinas murag ila man sa ning gimitingan tingali og mahimo ning ato mahangyo Supreme Court sa sunod pa nga mga bar exam nga ipadayon na nato ni og ipadayon to digital ipadayon po nato nga i-regionalize kay dakong tabang sa mga estudyante labi na to mga taga probinsya nga di ta madak-an sa gasto unya familiar na ta sa lugar. Lahi ning wadto kag labing murag historical battle sa mga kinabuhi nya ibutang pagyud kag area nga bag-o pa ka, masaag pagyud ka dito, murag dili lalim. So mas nindot og kanang mapadayon na unta. Sakto gyud Phil. Okay ma'am, sa imong mensahe sa ato mga kaigsunan labi na ang ato mga estudyante sa tanan no nga mi-take sa bar exam karon nga tuiga.
ako sa atong mga bar examinees nga nagpaminaw karon kanang naghuwat tag dugay ani nga panahon, so let us use up all the time that is given to us. Ita magdali atong tarungon og tubag, atong ihatag ang tanan natong nahibaw-an sa pangutana. Let us take our time so that we will do this well kay ato ra ba ning lihuwat pag-ayo. Unya always mag-maintain lang ta sa kanang positive nga attitude, dili kay positive sa COVID, no, but the positive attitude towards things, and hope lang nga ma-okay ra gyud ning tanan. Attorney John Largo, salamat ma'am sa paghatag panahon nato diri sa DYHP. Salamat po din, ang tindihan. Katarungan. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.